Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanalo. Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Ako lay basahon ning pipila nga nag-comment si Rocky Vlog. Salamat kayo no, Rocky Vlog. O kang Joan. Kaigat sa kinatawaan ni Tirisita, oy hahaha, kiligon ko aning duha. Tigoy og Tirisita, amping always sir, og salamat sa paspas nga upload. Salamat kayo no pagpaminaw Juan o kang Lisel Suelo. Mayong buntag lods, pilte na jud ninduta. Salamat sir. Salamat kayo no sa pagpaminaw Lisel Suelo o kang Maristel Humawan. Sa muka ning Laila oy. Salamat kayo no sa pagpaminaw Maristel Humawan. Bueno, dito maglangan niya ang sumpay ning sugilanon. Laila Libat Part 33. Ay lang nagkasabi ako pagkasahunon. Sa sud, Leila! Ha? Erickson, paistoryahan ako! Sa sud! Ayaw pagbuot ni... Ay, naghika pa si Leila, Bimbo! Nakasabot ka! Erickson! Dakong sayop ning imong gibuhat, Erickson. Dako ning sayop! Ay, kung hadlo ka, Bimbo! Kay wa na ko'y gikahadlukan karon. Buhat na ang gusto mo buhaton! Pero, di na ko mahimong ihatag ni mo si Leila! Karong sunod buwan ang among kasal ni Leila, Rickson! O to! Natakna na pagbalik ang among kasal ni Leila. Busa, ako na ang tag-iya niya. O ikaw, pahawa na diha sa ilang bahay. Kaya wa kay labot silang kinabuhi. Leila! Karong Sabado, magpasukod taglaing sinina para nimo. Erickson? Sud sa bay, Leila. Sud sa bay! Nausa naman yung kinabuhi, away. Komedi naman tato ka gusto. Ganun yung drama, mali. Wala siya ko kasabot sa dagan. Wala magkikumod akong dugan. Alay. Sa una, may ko mahibaw sa kong buhaton sa kong kinabuhi. Sa akong isulti. Pero karon, maramang ko naamang. Naluway ka kung ba ni Rickson? Love me so much and Hello? Doon latas daganan, Binos. Tuod kay gitakda na ang among pagpakasal ni Leila. Maayo, Bimbo. Kita yun ang mudaog, Binos. Ang trabahoon ko karon mo ang pagsusi sa kahimtang ni Tito Luisito. Ikaw lang unay trabaho ng tanan, Bimbo, kay medyo lain pasabgid ang akong lawas. Maway lang diya. Ako na'y bahala. Pahalipayisip ko, Bimbo. Ano naman? Misugot na si Rexon. Nasabutan pagbalik ang among pagpakasal. Oh? Kun mo na. Kita yun na ang mudaog, Binos. Kita yun. Oo. Kita ang mudaog, Bimbo. Wala cute. Maminyo, nagitingali ko ini ni Bimbo. Siya ko tingali ako kapalaran. Ay, kaslo na naman, mi. Oh, nanasirikso.
unsa ka tinuod ang gisulti ni Bimbo, Layla. Nga gitakda na ang inyong kasal. Huwag ko lang mahimo, Rexon. Aron Unsa? Aron unsa, Layla? Aron pasakitan ko. alang si mong kaayuhan ang akong gibuhat, Rexon. Akong kaayuhan. Gusto ko ni mo patyon sa imong gibuhat, Layla. Baka mamaybaw. Unsa ka sakit sa akong gibati karon. Nga mitando ka ni Bimbo. Nga ipadayon ang inyong kasal. Naibaw ko. Pero, maula niya ang ina ko buhaton, di ba? Ano dili ka niya pasakitan? Wa ko mahadlok sa buhaton ni Bimbo, Layla. Ang akong gikahadlokan. Mao nga mawa ka na ako. Kana lang. Pero unsa man ning imong gibuhat? Rexon, kamatian. Ako ang pamatiya, Layla. Misaad ka magmaligoon tang duha, di ba? Pero unsa man ning imong gibuhat? Giguba, di mo nga ko kasing-kasing. Dili na mo akong gusto mahitabo, Rexon. Mauni ang nahitabo, Layla. Mauni. Ipasakitan ko ni mo. Nagsabot na tandaan. Kadili ta magbuwag. Bisag unsay mahitabo. Pero nga naman ni Layla. Nganong magpakasal naman hinuod ka ni Bimbo? Tungod kay gubon kaniya. Gubon kaniya. Tangtangon kaniya sa trabaho. Kung dili ko musugot ka mapagkasal niya. Gukdon kaniya. Pasakitan kaniya. Ako ang gigamit ni Bimbo. Oo. Dili ko musugot nga. Maunsa ka, Rexon. Dili mo ko gustong tangtangon ka niya sa trabaho. Mamisagot ko siya gusto. Trabaho lang ni Layla. Trabaho lang eh. Ikaw ang mas importante na ko. Gani, nakahukom na ko nga manglayas ta. Basta, maglayas? Oh, manglayas ta. Magpalayo na ta sa mga taong gustong muguba sa tugugma. Paghibo sa imong mga butang. Manglayas ta. Pero, kitang duha ang gilisod-lisod nila ni Bimbo o Venus, Layla. Busa, dili na to sila tugutan. pasabot mo ipasabot. Nakatando sab ko nga, sabutan na mo pagbalik ni Venus ang among kasal. Tungod kay, muutong siya kung dili ko makigsabot niya. Pero dili ta mo sugot nga. Ilat ang buwag mo, Layla. Busa, manglayas ta. Magpalayo ta nila. Unsa? Oh, Tita Teresita, kumusta si Tito Luisito? Bimbo, ni Aka. Usa man yung pagkabisita dong Bimbo. Usa man, tinarong ni o binuang ni? Ay, kahadlok na ko, Didikoy. Tinarong ni ako. Naana, nakalihok ng iyang kamot. Amo na lang kipaabot nga mubuka ang iyang mga mata. Mao ba? So, may puruhan gid ay nga mabuhi pa si Tito Luisito. Murag naming kamot mo sab siya dong Bimbo. Mao ka na, Bimbo. Muramang ganig makabatira na siya sa atong panagsulti. May mo bang makigsulti niya? Sige, pakisulti lang. Pero, ay lang pagdahong nga mutubag na siya. Doon na lang ko i-report niya, Didikoy. Sige. Story ay. Gamay. Ka na. Tito? Hello, Tito Luisito. Tito, kumusta? Si Bimbo ni. Og mag-report lang ko ni mo, Tito.
nga gipromote na namo si Rickson. Usa na siya sa mga sinaligan sa company. Mura og nakatug na siya dong. Murang nakatug. Bimbo, tinuod ka? Gi-promote na si Rexon? Oo, tita. O gusto nito, nagkasabot namin duwa si Layla sa pagpadayon sa among kasal. Unsa? Unsa? Layla! Oh! Nganong napamagyapon ka sa sala? Hain man yung mga bag. Rexon, pamati. Dili maay nga talik na nato ato problema. Unsay buot mo ipasabot? Dili ta mang layas. Unsa? Kung mo layas ta, mawaday kag trabaho o posibleng mamatay si Venus. Usa, dili ta mo layas. Layla! Dili na solusyon ang paglayas o Erickson. Makapuno lang na sa kalibog sa tungo. Gawas pa, napa si Papa sa ospital. Pero gusto ta nilang buwagon, Layla. Ug kana ang dili gyud nako tugutan. Nga magbuwag ta. Pero labaw na dili sulba na paglayas. Mura man tag mga talawan, anak. Mura man tag mga sadan. Pero wa na ko'y laing nahuna-hunaan nga buhaton, Layla. Dili gud ko musugot nga magpakasal ka kang Bimbo. Kung kinahanglang ipakidnap ta sabga. Ha? Ako na buhato balik. Uy, ayun na lang kidap-kidnap, uy. Kinalang dawato nila ni Bimbo, ug sa may angay dawato nila, nga dili ta bagay nila. Unsa? Kinalang na ata sa Doli Papa Luisito kung maulian na siya. Layla. Rickson, pamati na ako. Malabang naglagi ni nato. Okay. Kung dili ta manglayas, suklan na to sila. Suklan? Aron wa ka na'y kahadlukan pa. Nga madaot ko sa trabaho. Kinahanglan unhan ako sa Bimbo. Unsaon? Murisahin ko. Unsa? Murisign ka? Oh, mao ka na ang gigamit ni Bimbo nga panghadlok nimo aron magpakasal kaniya, di ba? Nga daoton ko niya sa trabaho. Pwes, unhan ako siya. Ugma, murisahin ko. Wa ba ko makasamog ni mo, ma'am? Rickson. Sud. Huwag ka magkasabog na ako. Dali. Nga nang sayo ka mamisodi ni sa opisina, ha? Dawatan ni ma'am. Unsa man eh. Resignation later. Murisahin ko, ma'am. Unsa? Mo resign ka, Rickson? Abang nga naman. Wa din ang maayo na kong ugma, ma'am. Og salamat na lang sa inyong pag-antos nako. Ha? Uy. Ha? Uy. Unsa man ihitabo, Ha? Kandili. Nga nung kalit man yung resign. Hello. Bimbo. Baba. O sana, tita. Nagpasok resignation letter si Rickson. May resign siya. Usa. No. Mao ka na nahitabo, Bimbo. Dili na ni mo magkuptan sa liog si Rickson. Kung ganun iya man nagibuhat. Nagabantay tingali si Bublado. Kana ang nasiguro ko. Magkigtigi gyudain nako si Rickson. Ma'am, Dikoy reporting. Unsa naman, Dikoy? Kining naapa sa gawa si Bimbo. Dunay ka istorya sa iyang cellphone. Ug murag bisiga ang mata. O sa mga pagkasiga, Aw, doon na may laing-laing sa pagsiga sa mata mo. Doon ay nakurat, doon ay nahadlok. Pero ang kang Bimbo, lahi. Unsa gani? Unsa man pagkalahi ang imong nakita, ha? Murag siya nakurat, unya nahadlok pag yun. Unya, murag, kapupuon. Unsay kapupuon ba? Kalibangon. Unsa? Klaro kay nakurat siya siyang nabati sa cellphone, ma'am.
kung kinsa man ang iyang gikasulti ba. O, nagdanig dili maayong balita. Layla! Oh, Layla! Rexon, unsa naman imo lakaw? Nakahatag na ko sa kong resignation letter ni Ma'am Lorita. Unsa? Di na ko mo trabaho sa kumpanya ni Papa nimo. Unya? Unsa may buhaton? Di ba? Ikaw rin nag-ingon? Nga kung maningkamot lang ang tao, mabuhi ni. Dili makakunin mo ikaw. Ngano ikaw ang mantika? Kay pobre naman ko. Wa na mo ko'y trabaho. Huy, amaw. Mas mauwaw ko maguna-una nga dato ka. Pero karon, pareha sa ta pobre, patas ra. Unsa? Unsay? Kuan ka ng... Layla, dili mo ka pobre. Anak ka ni Tito Luisito. Busa, bisan wa pa ka magtrabaho sa kumpanya niya. Doon na kay madawat nga share. Dili na ko feel. Unsa? Di na paghisgot anay. Kay bawo ka, Layla. Lahi nga akong gibati karon nga nakahatag na ko sa akong resignation. Kay sa man di mong gibati, ha, Rexon? Mas gawas nun ako. O ikaw, di ka na mahulga ni Bimbo. Busa, resign na sa din mo trabaho. Unsa? Ugma, magsugod na ko sa pagpangitag laing trabaho. Unsa? May resign si Rexon? Muna ako problema karon Binos. Nga na may resign man siya. Si Layla. Gisultihan tingali siya ni Layla sa kung pagpanghulga niya. Buset! Buset nga na sa Layla, bisan unsaon. Kinahanglang ako ning maklaro. Bimbo, kinahanglan magpakasal mo si Layla. Kaya ako sa apikihon si Rexon. Tawagan na si Rexon. O gamita ang imong amahan o kanang imong sakit. Aron magkasal mo si Rexon sa labing daling panahon. Kita? Rexon. Sir Diggs? Ay, salamat niya na mo. Relibo na sad mo na mo, Inday. Ha? Si Layla lang ang relibo din hino, hindi ko eh. Kaya ako, mangita kong trabaho. Unsa? Unsa ko ka nagipanulti mo, Rexon? Unsay mangita kag trabaho? Nabungulan tingali ta, ma'am, no? Mangita kong trabaho, tita. Noy Digoy. Kay mi-resign ako sa kumpanya ni Tito Luisito. Uy! Unsa? Hala! Ang ganay ko mabungol, ma'am, no? Pero nga nung may resign ka man, Rexon. Tungod kay dili ko gusto nga gagaw nga ni Bimbo si Layla sa ilong. Ug hadlokon nga daoton ko sa kong trabaho. Kung dili siya magpakasal kang Bimbo. Kibuhat na ni Bimbo. Gibaharan si Layla sa dakong mata. Gibaharan kong Bimbo. Ngayang lison-lison si Rexon sa trabaho kung dili ko magpakasal niya, Sir Diggs. Pagka-iwik nga tao. Digoy, unsay iwik. Baboy. Pagkababoy nga pagkatao. Di ay? Mao nga, mangita na lang kong trabaho. Excuse. Tito, bisan nagpiyong ng imong mga mata, Tito. Mamasin ko nga nakabati ka na ako karon. Tito, mi-resign ako sa imong kumpanya nga gitukod. Mananghid na lang ko nimo, Tito. Nga mangita kog laing trabaho. Aron mapakita na ko nimo nga kamausag ko mo diskarte uga ko para sa imong anak. Ay ko bala ka dito. Buhion ako si Layla sa kaugalingon akong paningkamot. Dili sa imong kwarta. Pa, nakabati ka. Maningkamot na si Rexon ug iya. Maka-proud pa, no? Isab na ko makontak si Layla. Nangita yung paagi si Rexon nga di na ko siya makontrol. Pero may lain pang paagi, Layla. Di ka paghihapon magkalikay na ko.
Layla, mas luwag na nga akong gibati karon. Busa, ikaw, kinahanglang imo nang i-cancel ang inyong kasal ni Bimbo. Ha? Aw, unsa pa'y dugayan? Ha? Ala. Awa, ganina din na nasig tawag o. Pastilan, ako man na din gimute, uy. Tubaga siya. Hello, Bimbo? Nanuwa ka patubag. Wa lang. Kay cancel naman atong kasal. Usa? Dili mo kini mahimong buhaton, Layla. Kay dili paghapon makaligay sa kong kasuko si Rickson. Bisan kung wa na sa magtrabaho sa company sa imong aman. Unsa? Dili ba ko ni mo hunungan, Bimbo? Dili, Layla. Dili mahitabong muhunong ko. Ako na ning nasugdan. Busa di na ko maka-atras pa. Busa ayaw ko kagita. Kay di na ka makalingkawas na ako. Oh, okay. Sige. Ganahan magyug ka ganako. O sige, bahala ka. Paningkamot ang imo. Sige, bye. Kalabat sa uoy. Mamugos mong gini siya, oy. Unsa iyang gisulti? Aw, unsa pa? Gihulga lang gihapon ko niya. Ayaw kahadlok. Dili ta angay nga mahadlok ni Bimbo. Ilagi kong hagiton. Pues makita nila. Kipalagot yun ko nila. Gusto ko niya himuong kriminal. Ah. Hello? Bimbo, hindi na sa mutubag ako si Rexon. Tawag ka dunay. Ayaw paghunong. Murag, muling kayo nasabsihan ako. Binos, hangtod na nis katapusan. Buwagod tagid ang duha. Panuhay ni kinabuhi, ah! Pagtigo mo kusog, ipakita tanalan ni Layla Gerson nga mas gamahan ang takay nila. Niya nami. Mupuli na sa mininyo. Do, Rickson, ha? Tita? Mayo dita. Kay doon na may buhaton sila lesbay. Tapos, ayaw na mo pagbuhat og bata, ha? Hoy! Ikaw ba, Sir Diggs ba? Hugaw ka kagunaon na da. Sobra na ka, ha? Oo niya. Okay ra mo sabay nga kamura. Na okay magani sila sa dihang na nagkinidnapay pa. Sir Diggs, hoy! Igoy, ay mo paghunahuna ugain. Ikaw lang kung magpatabang ni Layla sa pagpangitag trabaho. O, morisan sa ko sa kompanya. Rexon? Unsa? Oh, sige. Ihatod di ka. Ayaw mo ba og kumpiyansa? Pagdamog bato, ha? Bato. Ha? Digoy. Bato? O saan na nila ang bato? Aron nila magkamit sa pagbato ni Bimbo. Aron magpaisog-isog. Aron mausanay mo iwik. Amaw. Aray. Amaw ko, ma'am. Nahala. Kamu na sa dinhi. Tita, bantayo nagmaay si Papa, ha? Ano siyang biyae? Kinalang, nagi mo bantay ninyo niya? Nga naman, day Layla. Doon na kay gibating lain diha. Mga kabalaka ba? Naamong gud mi kontra, Sir Diggs. Dili may mo kumpiyansa. Layla. Bimbo? Oh, Layla. Mayo kay may ka. Di ako. Kay muundang na sa pagtrabaho din niya. Muuban kay gyud sa impierno ni Rickson. Ayaw na lagod pangontrabida, Bimbo. Kaanad ko, ana. Layla. Ay, taong kalimot, oy. Gikan sa kuslisod yung kinabuhi, ay. Mga tulisan ako mga kaila. Busa, ayos sa kumpiyansa na ako, Bimbo. Nanghulga ka? Wa! O di ay, sa ato pa. Mubalibad na gyud ka sa atong kasal. Mabitaw ni ako. Kaya ako ipakansel mo ang atong kasal. Ug nagtuo ka tingali. Nga madalang kong ingon ana nga istorya unsa. Nga naman di ay. Ganahan ka ako ining lison, ha? Na, sabot kang di kasabot.
Pero, dili na usap po daw-daog karon uy. Busa, ayaw lang ginaghilabti si Rexon. Ni-resign naman na, busa pasag di na. Layla, wa ka pa makailan nako. Nakaila ko ni mo, uy. Labad kag o. Mga dili gudi ay kaangay nga mahimo na kong bana. Ha? Aw, tanaw. Mura na ako tuwi ni mo. I-cancel ang kasal. Kay dili ko mutunga. Ug way makabuwag na mo ni Rexon. Sige, bye. Layla, kihatagan ko ni muglaban sa o. Imo gyud kong hagito na. Pues, makita nimo ang sunod kong buhaton. Oh, nganong wanong ka makatingog diha? Wa pa mo ka musulti kung unsay resulta sa inyong panagsulti ni Bimbo, Layla? Kibaw ka. Nagpaisog-isog ko ganina. Pero kibaw ka. Nahadlok mo ko na tanaw sa mga mata ni Bimbo. Nga naman. Naunsa man ang iyong mga mata? Kuan, suko gyud kaayo. Nagbahad gyud. Layla, ihadlok ka lang niya. Dili na ta magpadaog anang ilang pagpanghadlok. Oh. Ay, si Venus sa tingali nang nawag. Tubagan na lang. Ha? May kang akong tubag, ana? Dili na ko gustong makiksulti ni Venus. Di ko gustong makabati pa nga hulgaon ko niya nga mamatay siya. Anya, ako ni tubagon. Tubaga. Hello? Ngano ikaw man ang nakatubag, ha? Hain si Rexon? Nag-drive. Maglisinig tubag kay mabanggaw niya, mi. Ihatag di ang cellphone. Ay, di laki mahimo, day. Kay nag-drive, day. Pwes, paanhiya siya sabay. Oh, sige. Ako yung nun. Og ikaw, palayo kang Rexon. Nga naman. Ay kong pagutan, ah. Ay, Venus. May tingali day no nga. Kamu na lang si Bimbo ang mapakasal. Kay parehas mong mudagan og utok. Parehas mong batasan. Hoy, panuway! Na, wako'y sungay, uy. Maong dili ko panuway. Unya niya pa ha. Tambag lang ni. Mahala na mo kasing-kasing day, uy. Kay mailisan niya na kasing-kasing sa baboy. Dili ka malipay uban kang Rexon, Layla. Nalipay na noon ko. Kamu ba no? Anong ninaghamin ninyo? Kay kamu lagi makonsumisyon. Ako'y tagiyan ni Rexon! Sa una lagi, ikaw. Pero karon ako naman. Kasalbahis ba ni mong manubag? Bitubag malanggo ko sa hosto, good. Kontrabidya kang gitsang kinabuhi, ha? Pwede ka't pasultihon. Pero sa kong kinabuhi, ikaw sa'y kontrabida. Kaya ikaw man masili pang-away. Ay, kalma na lang, Venus, uy. Ang pingin mo kasing-kasing. Kay baw ka, napadyoy daghang Rexon. Pagkakita pa ka. Ayaw kong tambagi, ha? Ay, kinahanglan tambagan ka. Kaya nagpadana kasi mong gibati. Iya, bila sa yawa na masuko, day. Ayaw kong sermon, eh! Basta pariya si Rexon, karon tayon. Awa ko lang ingnon. Sige, bye. Busit. Busit nga, Layla. Tambagan pa ko sa panuway. Uy, pagtuon ko kanya sa ila karon dayon. Maayo pa ka ng batasan ni Venus, Layla. Nagpadalang yun siya sing kamaldita. Anong may pahiyo mo ka diha? Lalang. Ay, bituon na yun ko nga love ko ni mo, Rexon. Ngano de? Wa pa gyud ka mutuo sa una? Oh, gamay. Pero karon, bituon ako og dako. Kilaliman ka? May undang ko kag trabaho, aron dili ko lisod-lisuro ni Bimbo. Panahon na nga gamiton nako ang akong utok ug akong pagkalalaki, Layla. Ugma, Layla. Magsugod ako pangitag trabaho.
Rexon, usa naman, nadawat ka sa interview? Wa pa lagi. Laila, Ah, Rexon, sa'yo lagi ka na uli. naunahan maguglain sa i-applyan akong trabaho. Unsa? Ha? Walang gihapon ka madawat? O lagi. Daghan sila requirements. Saki lang. Laban lang. Madawat na lagi ka sila madugay. Ayaw lang pagpakawas paglaom, ha? Kajut, hello? Laila! Tita? Kumusta din sa ospital? Iha, mibok ka na ang mga mata ni Papa ni mo, Luisito. Unsa? Dali dayon ka mo sa ospital aron makita ninyo siya. Hello. Siya balita. Usa. Mibuka na ang mga mata sa pasyente sa room 303. Okay. Sige. Bye. Salamat. Mabuhi pag na si Tito Luisito, ha? Oh. Hello. Bebo, daotang balita. Naibaw ko dyan. Nakamata na gikan sa pagkakumato si Tito Luisito. Ug dili makain nato nga makasulti siya pagbalik. Nga makadesisyon siya pagbalik. Naibaw na ko sa kumbaton dyan. Naibaw na ko. O sinahuda-hudaan mo buhaton. Dyan. Kung makadaot si mong bayi ang usa ka sangas kahoy, imo ning putlon. Unsa? Simple lang yung kaya na dyan. Imo rin yung putlan. Aron di na ni makasamok siya mong kinabuhi. Oh. Kung unsa man ang para ni mo makaayo sa itong pwesto sa kompanya, buhata kini. Pag-ampit lang nga dili ka mabulilyaso, ha? Ako na ibahala na dyan. Gipalagot ko nilag maayo. Pues, makita nilag buhaton ko. Gi-challenge kong maayo ni Lela. O gitrayduran ko direksyon. Busa, di gina ko tugutan nga magmalipayon sila. Sa ako ng giingon, buhatang tanan Bimbo. Kadili na gid magkadesisyon si Luisito sa kompanya. Kinahanglan magpabilin ta sa gahom. O, tiya. Ako nang isaad mo. Hala, oy. Rexon, kikulbaan mo kong maayo. Hilain na sa Anong mga kulbaan mo ka? Uy, Ibuka na nun ang mga matas imong amahan. Ibaan na nun ka? umbot ba, oy? Aw, excited lang tingali tayo ko, no? Yan natin sa iyong kwarto, Layla. Ay, sa. Tayo muna. Ayaw na nag-abling pultahan. Ano man? Kon, maginhawaon na kulawm, ha? Maginhawaon na kulawm. O sige, ginawag laom diya. Muragid kag amaw, Layla, no? Huy, bad na, ha? Ginganlan ko ni mong amaw, ha? Angang, bisag unsa mo lay, masuda ng utok nimo. Da, maana na kayo ni bukas kung baba, uy. Kay mga sawa magkakanako. Ooy, ako na lang kang antuson. Pero, Layla, manood na ta. Aron, masusi na to kung naunsa na si Tito Luisito. Okay, sige. Hello, tita. Hi, Sir Diggs. Hello. Dali, tanawa ninyo si Luisito. Pastilan, Inday. Libog ka na yun ang iyang mga mata. Maunag yun kini ang atong ipaabot. Pa? Tito? Pa? Ay, may timibok ka na imong mga mata, pa. Mao ka nang gusto kong buhaton mo. Nagkasabot na ba ta? Sige, bye. Nahanay ko ng tanan. Sorry ka na lang, Sir Luisito. Pero nagsamok-samok ka na sa mong kinabuhi ni Tia. Busa kinahanglang mapapas ka na. Pero, Unsa naman? muha na ako. May sabutan ta.
Okay. Pa, nakabati ka na mo, pa? Tito, pagpakaayo tito ha. Kay daghantang istoryahan kung maayo na ka. Bitaw pa. Hala, itanaw siya na Rickson, no? Tanawa. Tito, nakasabot ba ka sa mong gipanulti? Dili pagyud kaayo siya makasabot, Rexon. Laila. Pero dako nagpuruhan nga makalabang siya ni ining maong krisis. Bitaw. Kay mo may sulti sa doktor. Kung musiga ang mga mata, libre. Pabas ko una, ha? Kay daghan kitag istoryahan. Pagpakayog yun, Sir Luisito, ha? Pagpakayog yun kay nagkaliso din taon o pagitag trabaho si Rickson. Ilong, di ko yun. Ilong ko ni. Di pa na maayong suldihan o bati si Tito Luisito. Bitaw di koy. Hato ono siyang palikono. Ay, sorry. Sorry, man. Sige, pilpila ning akong baba, ma'am. Aron kumutagam sa akong pagkatabian. Sige na, pilpila ko, pilpila. Aba, diha, oy, hagkanon ta ka. Ay, nalangkot. Timan ilang yun nga, dili pa mahimong balitaan o pati si Luisito. Uy. Niyan ang nurse. Padaplin o na. Ayaw ka niya kasigawa si mong kwarto. Ay, di kapoy na ko pahuway, oy. Masamot ko kakapoy nga magsigig higda. Kinahanglang tabangan na ni mo si Rickson. Ansa? Wala siya trabaho. Huwag nagkabalita ko nga hangtod karon. Wa pa gyud siya magkasod og trabaho. Unsa? Tabangin si Rickson nga magkatrabaho, Venus. Okay, sige. Unya ikaw? Unsa naman si plano nimo karon? Unahon ko si Tito Luisito. Ma'am. Nakapati ka sa gisulti sa doktor. O, tikoy. Yes. Posible na nga makagawa si Sir Luisito din sa ospital. May noon, oy. Kudanto nila siya sa bahay kay ako dyan mo atiman niya. Layla, magkinahalan siya nurse nga mao'y mo atiman niya. Bahala na ti pagkaon ko. Okay rin dyan kayo nanako. Ano ba makabawsaw ko sa iyang... Saan sa Layla? Sa iyang kayo nako. Kung sa iyang pagpapangita, nako. Bitaw. Maog yun, mao. Maayo tingali nga andamo na tong iyang kwarto sa bahay, di koy. O bitaw sad, ma'am, no? Sige. Ato ning andamon. Oy. Uy, nanam sila ang nurse? Laing nurse na sad. Laoy, daghan ako di mo ukay ni mo pa. Pastilan. Excuse me. Doon na lang ko i-inject niya. Ay, unsa man na imo i-inject niya? Kadaghan ba ninyo i-inject koy? Para unsa man na dong? Para makatug siya. Ha? Ano mo man pagkatugon ni nagmata man na si Papa? Magupay nang nagmata? Uy, cellphone. Hello? Unsa man na, uy? Attorney Militon? Ganun na nuwag ka? Pakatug? Unsa? Imo pakatug? Sige, bye. Nurse, ayaw na. Ha? Patanawa ko sa tambal nga imong i-inject ni Tito, be. Ha? Patanawa ko! Rickson, oy, ngano ka, oy? Ngano nangisog man ka? Nas! Uy, galit misiga ang imong mga matangan ka. Patanawa ko sa ngan anang tambal nimo. Sa di pa nimo i-inject ni Tito. Nanutok pa ka, oy, oy! Hoy! Alihan ka! Tigo! Nasaan niya? Tigo! Ay, magagan! Unsa man to, oy? Rickson! Pag-ampay! Titataw gagawin siya sa ospital, lali! Ako na lang! Ma'am, agoy, ma'am! Digoy. Nagdugo og maayo ang imong ilong. Mamatay na ko, honey. Dili ka mamatay. Nagsunggo ka lang, oy, mamatay dayon. Naitisyo, sampungin ang ilong nimo kay manawag sa kusgwardya, ha? Ini mo itong tahanan. Uy, kanasab sa nagputi din eh. Rickson, nari naman siya. Layla, nalipat ko. Ha?
Pero, dinihil naman dito siya paingon. Oh, basta man, nakatimaan ka siyang naong? Gamay. Ay, ang problema lang, kidaghan na nagputi din eh. Sa exit. Adto ta mula ho sa exit. Ha? Sa emergency ko. Sige, kaya ako sa main entrance. Naunsa naman ka, Bimbo, eh. Makalipong magtanawon nga magsigig paso-paso, diha. Ikubaan lang ko sa sunod nga mahitabo. Milampos kasi imong plano. Klaro ka ayo na. Mayon ta. Dili mahimong mapalpak siya. Hello. Panway! Sige. Sipa na. Larga karon na yun. Palayo ang dapita. Bye. Puset! O, sino hitabo? May palpak ang akong sinugo. Nagkabantay si Rexon. Bugo, tawana! Bugo! Ma. Uy. Sakit yung kayong kung ilong. Uy. May hubag man din yung imong ilong. Uy. Mamatay na guan. Dili ka palagi mamatay. Tigoy. Ati man ako. Oo. Ati man nun yun ka. Isa tiha ginakot ni mo, mamay. Kalami na yun. Onsay kalami. Kalami na yung ipauli, ma'am. Aron maulog tarong sabay. Sige. Mamaulit ta karon. Atong agdon ang sitwasyon din sa ospital. Kinsa mo itong tauhan na tao, no? Nganong nanuntok mo ito siya kalit? Bitaw. Natinga ako, nganong gisumpa. Isa magka... Oy, Rexon. Kinahalang bantayan na ginato ang mga nurse nga muso din eh. Bitaw, mo ginatita. Kay Karujud, daw tang tao tong nurse nga mo, injeksyon ang tang papa. Amo na ning na-report sa Hedines Hospital. Aha. Buhatan na nilalag aksyon. Alright. Okay. Yan o. Dadakpan na niyo ang nurse nga magpatag-untag pang-injeksyon. Dadakpan na niyo. Wa no digoy. Wa? Mao nga mag-hire ng tag-pulis nga makabantay ni Tito. Sampang niya pa siya sa ospital. Ay, bitaw. Pero mas maayo nga ato na lang ni nato ati manon sa vice papa. Makisulti ko sa doktor. Pero manawag una ko ni Atty. Militon. Kinahanglan mahibaw siya sa nahitabo karon. Hello, Tia. Palpak nga akong plano. Hapit masakpi ang akong sinugo. Husto na to, Bimbo. Ayaw na pagbuhat og dili maayo. Osa? Pero, Tia, nakabuka na sa mga mata si Tito Luisito. Og hapit ka mabuking sa imong plano. Nagpasabot nga dili ni maayong resulta. Busa, dili nato ipugos. Kay tingalig ari nato banda ang katahak sa tanang tao sa kompanya. Onya, usa mahitabo. Usa mahitabo kung makabalik na si Tito Luisito sa normal niyang galagsik. Masakiton paghihapon siya, Bimbo. Ang importante karon nga ma-focus ta sa kompanya. Ipadayon ta ang pagpalambo ni ini. Ubos akong pagduma. Unsa? Mo lang nang atubuhaton? Sa pagkakaroon. Samtang ako pa'y nagpadaga ni ini. Doon ako'y buhaton. So relax na lang. Ipakita na lang sa mga tao nga limpyo ang atong konsensya sa nahitabo sa ospital. Okay. Wata mahibaw siya natabo sa ospital. Kana. Wa ta mahibaw. Ang importante nga wa masakpi ang sinuko. Busa ayaw na ning usba. Yes, Tia. Itugyan na lang ako ang tanan. Sus! Kunwa, parang ko malingi ni mo, ma'am. Ako naman itong nasuntok tawa na ba? Di ay? Nakalingi man ko ni mo. Uy, ano kun? Pero wa na tayo mahimo, Digoy. Naigo ka na. Lipat lang ko. Dautan ko check tuyo ni Tito Luisito. Ay, ano ko na, uy. Wala tumakuha ang tambal nga yung tang injection ni papa. Dautan gitu siya, day. Kaya ilan lima ka? Kita, saksi mo kita. Magkautong nagmata si sir. Nganong iya may injection para katog. Tarong na. Sundo na nato ang pahimangno ni Atty. Militon. Kinahan lang, dili nita mo salig sa laing tao. Kana. Sige, matag tao nga musudin eh. Atog yung okay hon.
Ang unsa man ang ukayon, Digoy? Ang ilang tambal nga daan nila. O kayo na. Sige. Magisulti ko si doktor. Atong hangyoon kung pwede mga ato na lang magpakaayos si Tito sa bahay. Diha na mo. Layla. Pauwi na lang diha, okay? Uy, Laptik-laptik. mga litay, di makuwaw. Uy, ay pagkisi ay kinailang tao. Ano nagreklamo, good? Bawas na case? Isi? Uy, mapabawas yung ka, namilang tao. Bawas lang, day. Bawas lang. Diwal-wal. Gabi sa Sir Dix. Aron may luna ba? Ano? Pero piyong una mo. Ngigan no, tanaw mo. Piyong una mo, Sir Dix. Ma'am Teresita, piyong ka. Piyong ha? Piyong kumpe. Kana ba? Bawas gyud Baya, no? sige. Pabuta ko diha, ha? Katuod lang kay luya ng imong mata. Atuon na akong doktor. Ipiyong ko pero may nabati ko. Uy, tita. Uy, kagad tita. Kalit magkakatawa. Ma'am, sa imong kinatawan, marag gibati kong kagilok. Makapausap yun dahil sa tawang gugma. Uy, bitaw, no? Karon pa ko makakita ni Dong Rickson nga mo pangga o babae. Ano di ay, Sir Dix? Sa una di ay. Kato si Venus pang yung uyab. Dili day sila labing. Malabing kon mahubog. Ha? Kunubog na di ito sila labing, Noy? Oo. Auster? Oo. Kay, kuan man, kining, sana mag-inaghakay, ha? Kay mahadlok mga tumba. Halanok, lain. Pirmi lang dito sila mahubog. Away, ayo tong bayhana. Maopay magdagma inom usahay para ni Rexon. Pero karon, kuyaw kon diabetes ming magtanaw ninyo. Nga naman, Sir Dix? Tamis man kayo inyong gugma. Sure. Okay, nagana kang may mong bata niyo rin, no? Lord, ay, ana, Sir Dix, uy. Dilisad, uy. Kapoy sa kag inutong ano daghang bata, no? Ito na lang. Samba ka diha, oy. Bitaw. Dili maayo nga mga anak og daghan kaayo oy digoy. Ma'am, ikaw. Pilay gusto nga imong anak. Ako? Layla. Serious ko dahil. Ano ni katawa man kaday? Ang serious ni kanay. Naatas ka kuyaw, karon ayaw pagtingsi. Ay, ang good. Nilum sa kay pamation, Sir Diggs. Uy, nga nangutaya kag pilay gustong anak ni Tita Teresita. Nilo. Ay, tamsa, kadsa. Gusto mo kanina nawag, uy. Hello? Hello, Laila. Kinsa ni? Ako ni, si Attorney Militor. Attorney? Nganong nanawag man ka? Laila, bantayin ninyong maayos si Sir Luisito. Kay dunay gustong mupatay niya. Ha? Uy, kakuyaw gina na, Attorney. Og mailhan lang ninyo kung kinsa kining mga tawhana. Kung mubalik ka sa pagtrabaho sa kumpanya ni Sir Luisito. Unsa? Dinhilang usap ta kutob, no? Mga ka-DJ, mga ka-listeners, sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Layla Libat. Ug salamat kayo, no? Mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.